Nadakpan sa mga otoridad ang upat ka mga lalaking Chinese nationals nga giakusahang nalambigit sa fraud ug smuggling atol sa operasyon sa mga otoridad sa barangay Nueva Vida, Mlang, Cotabato niadtong Lunes, Marso 24, 2025. Kini pinaagi sa hiniusang pagpaningkamot sa Bureau of Immigration, NBI 12, PDEA 12 ug Mlang Municipal Police Station, kalayo ng kasundaluhan sa 6th Infantry Division. Subay sa report, gila ang mga dinakpan nga sila Lu Dezen, Tang Zongi, Tian Pei Wu ug Wang Liansu. Nalambigit sila sa iligal nga mga aktibidad sama sa smuggling operations sa Alpha Household Miscellaneous Chemical Products Manufacturing sa barangay Nueva Vida, Mlang, nga usa ka factory sa mosquito coil. Sa investigasyon, nadiskubrihan nga nagtrabaho sila nga walay valid visa o wala gideklara ang ilang visa status. Anaa karon sa kustodiya sa kapulisan ang mga akusado para sa dugang investigasyon ug tukmang proseso. Hugot nga gipatuman sa mga otoridad ang immigration laws aron masiguro nga ang mga langyaw nga nagpuyo o nagnegosyo sa nasod mituman sa legal nga mga gikinahanglan. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe